tutak! Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang 1 buwan under regular washing conditions. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay. Aniya na usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyo nga lagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon, pizza 22 sa bulan sa Hulyo tuig 2018. Okay. Dunay atong tagaan og pagtagad karon. Pagtagad kining may labot na sa gihangyo, no? Kay papug ko nakadawat og kana bang hangyo nga nagsugyot gyud, no, sa kini bang kasaysayan kon history. Kung ang mga early Christians ba kuno, buti pasabot kadtong panahon sa mga apostoles o ang ilang mga sumusunod, nga ba kuno'y ebidensya nga makalap nga doon na gyo'y mga hulagway o ribulto nga gihimo sa mga Kristohan. Bali, mura na lang po ni siya og sumpay, no, sa atong gihisgutan si miagi nga gihisgot taglarawan o ribulto. Siguro kadtong gahangyo nako, no, kumbinsido na siya atong eksplanasyon nato sa larawan ba nga kadtong ang pagklaro sa unsay pagdili katulang kung sinayupon o dili mao ang tumong. Sayop nga tumong sa pagbaton ug imahen o ribulto mao'y gidili. No, katubang i-idolize o himuong Dios, bawal man na, di ba? Ato naman ang naisgutan sa miyagi. Pero kung sakto lang ang tumong, wala na siya idili. Sama sa katong gi-example na nato kanang kwarta, nga dili daw tan kung gamiton sa insakto. Pero kung dili mao ang katuyuan sa pagbato ng kwarta, ipakadiyos or gamiton sa pagsuborno ba, dili mayo. So ingon nana. So nagtuo ko nga kadtong naghangyo aning atong hiskutan karon, murag na sabta niya ang atong eksplanasyon. Ang iya na lang gusto masayran kung doon na ba'y ebidensya kuno sa kasaysayan nga ang mga early Christians naagay mga imahin. Now, sa Biblia, na ay tudling nga diri sa bag-ong kasabutan nga maka-speculate ta nga naa. Pero dili lang siya kaayo ba explicit. Pero yun nani mangguna, kung maghisgot ganitag history sa Christianity, dili manggod na huna-hunao na to nga nasulat yun tanan og unsa gyud ang nahitabo. Kay tagaan mo na ko og example Muadto sa 2 Tesalonica 2:15. Unsay giingon ni San Pablo? Ingon siya, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinaagi o wali nga binaba og sa sulat. Tanawa. Si Apostol Pablo nagtudlo og pagtulunan nga makaingon ko nga Katoliko gyud kayo. Okay? Sa iyang pagtudlo sa maong bersikulo, ikaduhang Tesalonica 2:15, nag-ingon man siya nga dili nasulat ang tanan.
na ay gibinaba na lang 2 Tesalonica 2:15. Ngano man, tungod kay dili pod siguro nila kaya masulatanan. Labi na kung atong i-cross refer na sa gipamulong po ni San Juan sa Kapitulo 21, versikulo 25 nga nag-ingon siya nga ang mga buhat kuno sa atong Ginoong Hesukristo, kung sulaton pa kuno tanan, nagtuo siya nga bisan gani ang kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. Sa gyud ay kadaghan ano? Kiti man masulod aring dako kay kalibutan hinon sa atong biblical study, mga komentaryo, hyperbole hino na ang ilang bot pasabot na pagwa masuwat, daghan pang wa masuwat. So di kay nasulat lang. Unya ang mga buhat ra ba ni Jesus Christ either manudlo o maghimog mga milagro. Sa ato pa, dili tanan nasulat litra por litra sa mga gipanudlo ni Jesus Christ. Nagali ko'y nadumduman, kadto ganing nitikubo siya sa yuta. Kadtong batuon na unta hangtod mamatay itong babaeng makasasala. Di ba nitikubo to si Jesus Christ? No? Nga doon na siya gisulat sa yuta. Di manggali na ito mabasa sa Biblia o kung sa ito iyang gisulat. Now, sa mga Bible commentary na may mga espekulasyon lang. Pero wala yun na sulat. Di ba? Then, usa sa espekulasyon nga akong nahibawan, nga siguro gipanulat ni Jesus Christ dito mga klase-klaseng sala kunos tao. Kay niingon man siya nga, pag human niyang sulat, niingon din siya, over. Nabasa man to sa mga tao nga Hudiyo ditong gaaliro nga buot mo bato atong babaeng makasasala. Then niingon siya, pag human niyang panulat dito sa yuta, ingon siya nga, bekin sa tong walay sala nga nahimo diha ninyo, maoy mo una og bato niya ng babayhana. Kay makasasala man kanaw niya na ama na sinyong balaod nga death penalty man yun ang mananapaw. Bekin sa tong walay sala diha ninyo, maoy mo una og bato niya ng makasasala nga babae. Sa tong walay sala ninyo, but na hunaon siya ra may walay sala dito, di ba? So kung sundon niyang gisulti, siya mo'y angayan mo bato og mapatay atong babayhana pero wa man niya gihimo. Unya kadtong mga Hudiyo nga yang giistoryahan ato, wa man gyud ni dare, wa gyud ni nangahas pagbato aron mamatay nga mao naman to ilang naandan. Pagsilot sa mga makasasa, kana lang makalapas ka sa adlong igpapahulay, batuon man gyud hangtod mamatay mo man ilang balaod. Sa Old Covenant, penalty. Di ba? Pero naulaw sila, kiwa man gyud bisang usa ng ahas. Di ba? Katugali si Stephen ba to? Nga, kay katong wa pa kasabot, kasabot daghan pa mga Hudiyo, nga ang Christianity, fulfillment of Judaism, meaning, lain na po dagway sa gingharian sa Diyos sa bagong kasabutan, pagsugod, wa pa sila kasabot nga doon na gyud pang-usbon. Lahi man ang wali gud sa mga Kristiyanos kung ikumpara sa ilang tinudluan. Iba mo mga ito hinugdan nga si Kristo nga batuon unta hangtod mamatay katong nagwali siya sa adlong subado sa sinaguga. Kay lahi magtinudluan ni Jesus Christ. Si Jesus Christ magtudlo, pwede naman kanon tanan. Di ba? Katong Marcos 7, Matthew 10. Hindi sila kasugot ana. Ito sa Matthew 15, mo ba to? Nga, suko kay mga Pariseo niya, kay lahi man siyang tinudluan sa bagong kasabutan. So, mauna, si Pablo, kung magwali sa adlong Sabado sa sinaguga, kay nagrespeto man to sila sa Jewish Sabbath. Kung sa may nahitabo, baling debate. Basahan ninyo ng buhat 16-17. Magkaingon ko nga dili mangalit to Christian nga simba. Kay Christian nga simba sulim na way debate mahitabo da sulod sa balay alampuanan. Pero kadtong nagwali si Pablo sa adlong sinaguga sa adlong Sabado, baling debate man. Basahan ninyo ng buhat 17, 1-2 ug 16 diya sa
kapitulo, mga dihadapit, bisag 18:4 ba, sa buhat. Magwali sa adlong Sabado debate, murag ka nang nasa plaza ba? Kanang tagbo-tagbo na to. Unang dili to siya pure nga simba, kay magdebate man sulod. Kaingon manggaling ko sa akong exegesis nga nabasa, ang matawag yun natong solemn nga simba, tigom nila katong Domingo man, katong sa buhat 27 ba, unang adlaw semana nga nag-communion sila. Nya kana agong communion god buhat sa pagsimba man na. Mo bitaw gi hisgutan ni Juan sa pinadayag 1:10, itong revelasyon. Nag-ingon siya na diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Nya sa exegesis, dili ra ba yun na 7th day of the week. Domingo ra ba yun na. Naminaw ko sa programa sa Adventist, nalipay ko kay doon na ito'y nangutanan nila unsa man kunong adlaw ng pinadayag 1:10. Nilitok tong ilang mensahero atong higala nga naay mga hubad nga Domingo. Ya, wala manggali siya maghisgot og naay hubad nga 7th day of the week, Sabado. So siguro kabalo na siya nga kasagarang gipunting anang pinadayag 1:10 Sunday. Unya kanang nadiha kuno sa espiritu, but pasabot anak gasimba, mo bitaw sa Living Bible nga translation, niingon si Juan diha, nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Nya sa ubang mga hubad giklaro gyud nga kana Domingo. Of course, sigurado gyud ang Domingo na kay sa biblical exegesis god, si Juan basta magsulat basta 7th day of the week kung Saturday, ang iyang yung gamiton nga terminology, Sabat yun na. Kaya mo naman ay naandan. Sabado, adlong igpapahulay. Sabat. Oh, so, naandan niya, yung style magsulat, kung Sabado, Sabat yun na, diritso yung isulti. Pero nga nung lain man ang term nga gigamit niya diha, Lord's Day man, adlaw sa Ginoo. So, lahi na iyang ipasabot diha. Mo na nga, sigurado yun ko nga, sakto yun ang sa katikisem na to. Katikisem gani, 2175 ug 2174 nga the fulfillment of the Sabbath, the Lord's Day, Sunday. Na fulfillment kay katugong karaan mga syado man to matud pa ni Paul sa Colosas 2:14-17, syado sa to pa dili hingpit nalipay gyud kus programa sa PBCM kay maayo kay sila mo explain anang unsa nang landong nga mga practices. Kana kuno mga landong nga practices sa Judaismo dili pa na hingpit, so gipaabot ang katumanan ana fulfillment. Sama atong unsa may fulfillment atong ribulto sa bitin nga gipahimo sa Dios ni Moses kanang sa Numeros 21. Unsa may fulfillment ana. Now, mudagan ta sa mga pulong ni Jesus Christ sa Juan 3:14 ang gitumbok ana iya man ang kamatayon sa krus katong giisa siya sa krus, di ba? Yan ang isgutan ni itong di ba niingon si Jesus Christ, maingon nga giisa ni Moses. Ang bitin nga tumbaga, no? Ribultus bitin ba? Ang anak sa tao, kinahanglang iisa usab. Yan napagali hubad nga sa susamang paagi. Now, ang fulfillment, may lain katong kamatayon ni Kristo sa krus. Nya, kung sundon yun nato itong giingon sa hubad nga susamang paagi, yan, kay ribulto biya ito. Katong gihimo ni Moses. Sa to pa, di po rin dautan nga ribulto pod atong himuon. Kanang pag-isa ni Jesus Christ, ang handumanan, di ba? Kay ang exact fulfillment yun ato, katumang kamatayon ni Jesus Christ nga nagbitay siya sa krus. Oh, unya ang handumanan mo nang maghimotag picture ba? Larawan ba? O ini, basta di lang himuong idol, di lang ipagka-Diyos. Kaya bawal man yun sa Biblia nga maghimog ribulto himuong Diyos. Naminaw da ko kagabi pag diritong estasyon, programa sa lain pod og religion, na ato'y caller nga mura gihapon kanus-a pagkani maundang ning misinterpretation sa pagtuong Katoliko, no? Wa pa man gyud sige na matagbalik-balik o explain ani hangtod karon di man gihapon masabtan. Unang sige na kog balik-balik. Ako kung mama ko sa balay, no? Pasaylo ako magisgutan ka na ko. Masuko na nako.
Sige kog balik-balik aning tapika, iko bahala na. Balag pulan mo ning paminaw. Basta daghan pang wa kasabot. Akong i-resgo ang akong kanang unsa na dungog sa radyo. Basta kay nahigugma tas wa nakasabot kay may man ang nakasabot. Moingon yun ang nakasabot nga bali po nang gabalik-balik naman na bitaw. O ana mo may problema kay kasabot naman mo. Pero how about atong wa pa kasabot? Sagda na lang to sila. Okay. Di po ko kako ana. Subala nagmarisgo akong lungog sa radyo nga gabalik-balik nako. Basta sama sa doktor, di man na mauwaw ng doktor balik-balik resita sa maurang tambal. Di ba? Kaya gikinahanglan man. So di yung kumaulaw mo balik-balik sa issue, di yung gikinahanglan gyapon kay kung nakasabot pala unta tanan, nga anong ako pumaning balikon? Galangan lang ning issue ha. Oh? Daghan pa tang laing hisgutan. So mao na ingon nga, pero nalipay ko atong caller nga nadunggan ako gabi kay murag dili na siya supak sa larawan. Ang iya lang supakan sa Katoliko kay gisimba ko ng larawan. Okay. Now, mo gihapon, ako naman yung na-explain, nagaling simba o worship, dili na sa tanang higayon, sabton nga simba nga pagpaka-Diyos, kanang gitawag sa Griego og latria. Kay historically, kanang pulong worship, na ay pagpasabot ana nga tahod lang o veneration. No? Basta ragon mo history sa lingwahe anang mga Briton, na mga British ba? Kana galing mo ingon sila your honor sa karaang pinulungan gamiton o pulong gamiton nila worship ya your worship. Kanang mingon kag your honor, your worship. Unya sa King James version hubad protestante kanang kinaham sa mga protestante nga version King James. Basahan ninyo Daniel 2:46. Si Daniel giyukbuan ni Nabucodonosor. Pero ang hubad sa King James, worship, simba. Ngano man na? Kay sa una good, karaang use anang pulong worship, dili kay sa Diyos lang na, mahimong sabto na nga pagtahod lang o veneration. Gitahod ni Nabucodonosor si Daniel, pero worship ang word nga gigamit. Basahan ninyo sa King James, di ba? Worship gigamit nga pulong. Pero sa ubang hubad, obeisance or yukbo. Pero tahod ang but pasabot niya. Ang uban maingon nga anong awaton man to sa Nabucodonosor nga pagano man to. Okay. Now, dili pod tanang buhat sa usa ka pagano sa Yop kay kung moinom dag tubig ng pagano sa Yop day na. Mukaon dag luto ng pagano sa Yop day na. Dili. Atong susihon kung ang gibuhat sa pagano sa Yop ba kung ang apagano magsimba og laing Dios magbuhat og ribulto dahil himoong Diyos ay idolatry man na sayop ng pagano mo bitang itawag siyang pagano kay di na mao. Pero kung ang pagano mo tahod mo yukbo sa tao isip pagtahod lang dili na sala di na dautan. Kay kanang pagyukbo ni Nabucodonosor ni Daniel sa Daniel 2:46 klaro man ang pagtahod kay kung basahon nimo 47 ang gilitok ni Daniel nga Dios kadto mang Dios ni Daniel. Di ba, basahan ragon ninyo sa Daniel 2:47 nga nagpasabot nga nakaila si Nabucodonosor kung kinsay Diyos ni Daniel. Di ba? Basahan ninyo. So that is a proof nga ang iyang pagyukbo ni Daniel, pagtahod lang, dili kay gihimong Diyos. Di ba? So, pero sa atong bokabularyo ron kay dato naman kay tag mga terminology na may usa ka meaning usa ra ka term gamito na to. No? Kanang worship ron ato lang nang igahin sa kanang simba nga alang sa Dios munang daghang mga pari ron sa bag-ong bokabularyo moingon sila nga wala man mi gasimba sa larawan. Okay, ang pulong simba ron gi istrikto na lang nga sa Dios lang na. Muna nga sa bag-ong mga preacher ron nga Katoliko mo deny gyud mo ingon jud nga wala man mi magsimba sa ribulto, igo ra man mi ga-venerate. Pero sa karaang use anang worship, mahimong gawi una bisan veneration nang ipasabot. Wa mo kibaluan na. Wa mo kibaluan na. Pero sa ba nang word nga hell,
kanang pulong nga hell o impierno dili na usa ribot pasabot ana. Na ay hell nagpasabot og kanang impierno na apoy pasabot nga lubnganan lang. Di ba? Bisan kana ganing kinabuhi nato nga kanang galisod ka ita. Usahay gamito na to ng pulong nga gani. Sa man niya akong kinabuhi o impierno man. Di ba? O naay mga pulong nga naghupot og lain-laing kahulugan, di kay usa lang. Usa na kanang worship. Kung tanaw na to sa history, unsay gamit ana. Now, nalimot lang ko, ang Hebrew word, usa ka variant word sa Hebrew anang worship shaka. Basahan ninyo ng Hebrew manuscript. Unsay meaning anang shaka. Gadto manggaling mga binugkos ni Jose sa daang kasabutan. Yukbuan. Niyang pulong gigamit shaka. Worship. So, mao na. Mga tinahod nga tigpaminaw. Unya, kung muadto ta sa 1 Chronikas o 1 Chronicles chapter 29 verse 20. Ako subo na. 1 Chronicles chapter 29 verse 20. Kung basahon na to na, diha si David sa King James Version, gisimba. Ang pulong gigamit yun, gisimba, gi-worship ang Ginoo, ang Dios, og ang hari nga si David. Worship the Lord and the King. Na usa ka pulong ra. Pero sa exegesis nga Katoliko, dili na tupungon pagsabot. Kay dili man Dios si David. Tao raman. So ang exegesis sa Katoliko, moingon jud nga kanang worship diha to the Lord God gi pasabot na nga kadto ng sa Griego latria, supreme worship that can be given only to God. Unya kanang simba diha nga gatumbok po ni David, veneration lang na. Taho dili gyud na tupungon kay kung tupungon na to mahimo mga idolatry. Di ba? Mao na nga sa ubang hubad sa maayong balita, Biblia, gilahi-lahi na lang. Gisimba ang Diyos o giyukbuan ang hari. Di ba? Pero, moadto kas King James, usa ra ka pulong gigamit, worship. Gisimba, gi-worship ang Ginoo o ang hari. Na? Saan mo na ron? Kung dili na to gawion ang pagsabot nga Katoliko, exegesis nga Katoliko, di mahulog nga nasayop ng First Chronicles o unang Kronikas 29:20. Kung tupungon na to na nga gisimba pod og pagpakadiyo si David dili, mao na nga sa Catholic exegesis ipaubos na to ng yukbo diha ni sa hari. Ato nang gam-an og termino nga dulia. Ang uban ra ba moingon nga kusog yun mo mag-imbento mga Katoliko og pulong dautan ba day na kana ding Bisaya kanang Tagalog imbento man ng tao dili tanang imbento dautan og supak sa Biblia. Kanang pulong monotheism di man ta kabasa sulod sa Biblia ana. Pero ang ipasabot na anon sa Biblia, I believe of one God. Kanang pulong Trinity makabasa ba gud ta ana sulod sa Biblia? Dili. Pero ang ipasabot na sa Biblia ang kahiusahan sa pagka-Diyos sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, gitawag na ito nag-Trinity. Di manggalita kabasa rin sa Biblia nga ang mga apostol mingon nga, kining sinulat ha, ngala na ito Biblia? Okay. Wow, ko nabasa sulod sa Biblia nga ang mga apostol ga konsilyo din, ang ilang mga sinulat gitawag og Biblia. Kasagaran, kuha na kasulatan. Scripture. Ano yung mga ubang hubad nga magbutang-butang sila na pero budagan kasi original lahi. Now, walam ni 2 minutos na malang pa man ako nabasa tong church history, no? Now, muhatag ko kadalikyat ha. Now, timan sa Galacia 3:1, no? Modritso na lang ko ha. Sa Galacia 3:1, gahisgot si Pablo o kanang paghulagway ni Jesus Christ nga nagbitay sa krus. Unya sa hubad nga Living Bible picture kuno na. Picture. Pero that is paagi sa pag-translate sa kuan kanang maghuhubad. Pero kung mo basa kag mga church history,
Sama sa Church History by Eusebius. Gatong nasulat sa 4th century, ako masahon na, before the formation, katong canonization of the Bible, Christians in their churches used statues and pictures. The 4th century historian Eusebius tells us that he had seen a statue of Christ, arms outstretched. Tanawa. Kung ato ning ikunik sa Galatia 3:1, probably kung dili to picture, basin ribulto to. Katong sa Galatia 3:1, kay nakita man na sa history nga ang mga Kristiyano nagiribulto nga si Kristo nagbitay sa krus kanang krusipiho ba. Church History book 7 8 chapter 8. Before the formation of the Bible, Christians in their churches used statues and pictures. The 4th century historian Eusebius tells us that he had seen a statue of Christ, arms outstretched. Gadupa ba? Saan na nato? Dayon, sa sumpay, kini na lang, kaya wala na tayo oras. We have evidence from 150 AD. So, ikaduhang mga tunga-tunga nga bahin sa ikaduhang nga siglo. We have evidence from 150 AD onwards that the Christians decorated their tombs, ng lubnganan, and catacombs with paintings of Jesus, Mary, dove, cross, feast, etc. Excavations for a new basilica in Nazareth brought to light a mosaic painting of the Eucharist, which dates back 63 AD. The oldest picture of Mary and the child Jesus are found in the catacomb of Priscilla in Rome, dating back to the 2nd century. Even before the Bible was formed, paintings and statues catechized people by reproducing the events in the gospel. Wala ko igong panahon. Walayon ta sunod Domingo pohon ay kalimot basin ka apil ta sa sangka karong alauna og sa programa sa CFD alas 8 gabi, no? Karong gabi. So, sa ngalan sa atong mahal nga inahan o sa atong talahurong obispo diri sa Diocese of Dipolog, kini inyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Mga igsoon atong paminahon karon ang Santos nga misa nga nalukad live diri sa Holy Rosary Cathedral ning Dakbayan. Ang mumisa karong buntaga mao nga atong kalahurong obispo sa Diocese sa Dipolog, Monsignor Severo C. Caermare.